Wow! Excited na kay kuanin ba? Sa mga Grace, oy nganong di makapanghilo sa balay oy. Next episode. Hugaw kay ni balay ba di mo hinluan. Sige yaw di agi birthday kay ikaw sa mo kape nang dako gitrabaho diri ba ako gitanaw ba? Di po ka kuno bahuan diri sa balay no, di ka manghinlo no, di mo pa butnyag mga di mo panglaban ng mga trapo diha. Panghinlo diri ba kaya? Ikaw ba? Ako mga igagaw ba mo anhe, mo bisita diri. Ala nga di ka maulaw. Ikaw mabisita ikaw mo diri na nang naman di ba yan makuli mo na ako gitrabaho diri. Panghinlo ba sa cellphone? Tinoy di na diha ikaw di. Baligya ko ring balayan ni na lang. Baligya. Di ka manghinlo. Asa magampo ko dalan? Wala ka. Panghinlo diri ha kaya ako mga igagaw mo anhe diri. Wala ka di agi balak. Pantay lang kag bisita-bisita. ulawa ta tungod nimo ba? Di ka o trapo o wa pa nimo gihipos. Grace, ang trapo ba? Pagpuyo ba? Ipusa sa ng trapo. Ikaw nimo ipuso ni na nimo diha agi birthday. Tanaw man na nimo. Damak man kay kaoy. Kita pa may puso nimo. Kakabul manghinlo. Kita na bitaw ka bitaw ani mo ipusa. Ulawa ta mo ani ako mga igagaw mga babae ba? Kuy labot anang panganhina sila dire. Unsay way labot? Pantay lang kag moanhin ako mga igagaw diri di nimo tarungog tagad ha. Kay ikaw biya mo ato dito sila ha. Pakanon biya ka dito, di biya ka uhawon dito. At timanon jud ka nila dito. Bantay lang ng batasan nimo. Kaya ningon ko nila nga pakanon ko dito at imanon ko dito kasi sila man na mismo sila may nagbuhat na mismo may gisugo ko na sila. Basta ako di ko magpadisturbo bala ka di sa mga bisita at imanan na gusto ka. Kung damay-damay ang trabaho nimo. Ug mga to sila diri sila padalag mga pagkaon diha di kay magsamok-samukon ta diri. Balong natay gitrabaho. Damay-damayon pa ta ng bisita-bisita nimo. Kulay mo ayo. Ayo. Ya. Iya. Ayo. Ayo. Yang iba. Asa man tong pinakos gang igagaw nato eh? Ano mo magawas no? Magawas kay gutom na kay ba no? Dito Gibhard. May lagi na pagkaon diyan no? Siguro nangandam na kay mingaw man kayo. Gingnan ben nato tutong niagi no nga musuroy ta. Di siya ruwa tagi ihawan ug manok dia. Maldita magkita ko nato. Ilib ko kan ni kuan ni agaw Gibhard nato ba kay kanang mapinanggaon siya og mga igagaw niya ug moadto ta iya tang palanggaon mga ihawan ta niya og manok kanang basta ni mat siya mo kuan. Basi unya po dito wala pod. Tara na. Gingnan nako to batong miagi nga moadto mi. Musuroy mi siya nga oh ako'y bahala kay namay manok dito ihawan tamo na yung mga pagkaon ako'y bahala ana. Yang partner dia ba di kay mo. Nagad ba? Patagan lagi na ngayon. Ayo ate. Ayo. Sama. Ako. Ayo. Gaw. Oh gaw. Gaw. Ikaw lagi Grace ah. Next episode na ko. Thank you. Mag-download ako ron. Next episode na ko. Grace. Sila na Grace, ako sang sugaton ha. Bantay kag di mo tarungog tagad ha. Bantay lang ka. Panghilo na diha. Panghilo na diha ba panghilo na. Ay ko sige pakapag di ba? Ako tagi trabaho dire. Oy, gaw! Gaw! Ali mo, laos mo, gaw! Gaw! Laos mo! Ay, laos na! Naka. May kinaan mo! Nag-expect bang pagko nga na mo? Laos, sulod! Naging may minimo pa miagi no. Sulod! Eh, sulod mo, ali! Sulod mo sa akong kwan, payag na lagi, kay mo pa yung makaya ba? Asawa din ako! Mahal! Mga igagaw na ako, mahal! Kana, si Grace, si Jamie, si Rondon, kana. Mga igagaw na ako ba? Ay, may ngad sa inyo na. Sa lingkod lang mo. Lingkod sa mo! Tanawa. Ingnan. Tanawa na gingnan ta mong unsa ka batik yung batasan ng asawa sa tong igagaw. Kay batasan yun. Di ka ba lumin 13 ba di para sa tuwa nga abot dito pa tagaan na tong pagkaon pakaunon na. Sige, silpong bihan naman no. Batik. Loe kay pud siya gawanan no. Nag-antos pud no. Ano niya bihan niya? Ugma man siya. Kaon na niya. Dawato niya na. Lingkod sa! Gaw! Lingkod sa gaw! Ay! Kwan sabi? Asa man yun? Asa ba? Yeah. Dahil mga bisita ba? Oo. Ano ka lingkuranan Di ba lingkuran sa diha ba? Kung sa magkaoy mo rin magkag... Lingkod sa mo! Hawa! Dito sa ka sa kwarto, be! Oh, di man yun. Sila nga dagan mag-igbangko das Dahil mga bisita mo, maulaw ta! Istorya hapon na ako mga igagawan. O, entertainahan ba? Ngayon sa balay ko na naghahanap bitaw ka na May mga bisita ba, Kung oh? sa gusto nimong ikuan ko na Diba? Istorya ba? I-welcome sila ba? Manaman ganiyan sa dito ganiha di agi. Oh. Hindi ko palinturo na Kung ikaw biya mo ato dito, itarungan biya kanila. Gisugo ko na sila nga matarong-tarong ko dito nga. Kung nakikibistay ko atiman. Dapat gani, naana sila, dapat na mupalit kag Pepsi, mga pandya, kay gigutom ko na mga igagaw na ko. Kasi umungitay kwarta gani. Anong di ba ka mupalit? Asa mo na yung mga kwarta na, naman sa imuatan ng kwarta nato? Pasinginan pa. Kamay, Palit na Ikaw, ko memories kong cellphone. Download ko. mura magkagwagrado, hindi ka kabalo mo tanaw tawan, hindi ka maluoy sa mga igagaw. Siyempre gusto ni mo. Tagay na baso di pa imin ng tubig. Painom man ng tubig, galas ay man ng tubig. Hindi ko kay kwarta palit og kwan. Mura magkag, dapat tarungon nimo silang tagad ba, inigkuan, i-welcome nimo kanang sa wala pa ni sulod, iana nimo nga, oy sulod sa amo ana god, di kay
Usa mang hiwi-hiwian man nimo oy. Giwiwian na ako gibard nga tagad Wala ka- dilaw na sila bitaw. Gani ha di pag ka mohawa diha sa kuan lingkuranan. Tanaw mo mga bisita nagtindog. Nagan, nakaplaster ta pa. Awan pa ta nga daghang ingkuranan Awa sa ang dito. ba kay gibuhat magsige na magkag cellphone gihapon. Naman kay importante man eh. Importante man niya kana ako mga bisita, di na importante di ay. Ikaw ati man anak, ikaw nagdara na diri. Bisan pa akuha ng mga bisita dapat kay kauban gud tika gud. Dapat mo kuan pug ka, cooperate pug ka. Tanawa, unsa ipakaon nato an aron? Kuha isa ng pundo nimo dabi. Kuha is imong mata. Wa man kita nang imbitar na nila para di ta kagasto kuan kuan ano nimo. Importante to ibalik ko tog memory, download ako diri. Kung kuan kuan nang bisita nimo dia palitin nag mo kwarta dia, kaning kamot dia. Huh, sobra naman ka oy. Di ka maaula sa akong mga kuano, igagaw. Kanang batasan nimo ba di na gyud na. Di makaog gyud imong batasan ba? Kuy labot gibart. Wa kay labot. Unsa man ang wa man kay disiplina oy mura man kag di ka maulaw ana nila oh. Pakita kasi mong batasan niya. Tayaon. Sabab eh. Saba be. Grahan di kuan. Bantay lang kag musukol na ka bang bayana ka ba? Tay lang ka ha? Gaw murag muli lang sa siguro mi. Ay Muli lang sa mi kay murag ayaw ka kay kuan daw. Magbanding sa tapragsar bitaw ta magkita. Ayaw sa pigado, muli. pigado ang Ayaw mo kuli. pigado ang kinabuhi ba? Grace, paul masata na kuan yung 500 mo Grace be. Tara muli lang ta. Ayaw lang sa muli gaw kay mamalik turog Di, manok daw. muli na lang mi. Ayaw lang sa gaw. Ayaw lang gaw. Ayaw lang gaw. Di lang sa tagaw. Kuha na yang Dirang sa ta. asawa. Sapot na yung asawag na Guys, paul masata ng 500 mo be. Eh mo sigsaba diha ba? Di man na yung mga trabaho diha kan nako gitrabaho diri oh. Sige mo samok-samok diri uy natay ginabuhat diri. Kung gusto mo diha paningkamot mo diha ginyuhan, di mo magsamok-samok diri. Mulan pa kag 500 pangingkamot ko panghuran dito gibart. Tug damay-damaya ang bisita nimo diha. Gigagaw pa noon ko na mangka ako kuguas kong 500 pero mo man ang igagaw di ko. Sayang-sayang ang kwarta igasto ana no. Ang kuha pa noon ang igagaw wala problema pero bahala ka diha. Di man na imong igagaw diha gibart. Ikaw ba, sobra na ng batasan nimo ba? Sa may gusto nimo? Ati man na akong mga bisita ba? Kay batasan, uy! Tay kang mubalik pa ka diri ha? Hoy! Gahit yung tag-ulo ba no? Balik diri ha? Gaw, pasensya na dun mo sa kasawa, gaw kay manggod po ko kabaloon sa batasan ko na tinuod, gaw. Sige na, magkasabot. okay ra kasabot na ikaw. Muli na lang guro mi. Pasensya lang yun, gaw. Muli na guro mi ikaw kay Pasensya, sorry lang yun kayo, okay? Okay na ikaw. Ako okay man ta sa kuagaw nga. Kuan, bisag diri kay mo puyo gani. Pero Bisan murag- gani. Gisapot guro na sir, no lang ko sa mood. Bisan gani isa ka semana pa mo diri ko, musugot ko ba akong asawa lang yun ba? Sinangala na gaw. Tong manok mo asa to gaw. Wala mo gud nihatag og kwarta akong asawa gaw. Tong manok na diha. Wala po gaw, palitonon pa man to. Sige lang, basin gisapot pa rin mong asawa. Muli Pasensya na gyud kami. kay mo gaw ha, no? Okay na gaw eh. Ha? Tara, muli ta. Ay mugka, ayaw mugka, kuan mo, kuan, balik man mo diri, balik mo. Turog na ang manok Balik niya ba mo kay ka, ha? pabilin raw tako. Balik mo ha. Pabilin ka nga nagngilad na kay gani batasan ng Ay, asawa. dili na siya gilad gaw. Kuan na. Dili to gilad para sa dili. imuha? Di, buutan man ang una, buutan basi gisapot lang Ang to gaw gisapot ba. ang tawag ko mo kita ka kwarta guro. Tanang sweldo man ako, iyatag man ako siya. Tara, muli ta. Muli ang ulan Pasensya kay gaw ha. Inainel mi guli gaw. Gaw. Oh, sige. Salamat po kay time gaw. Gaw. Ay, balik mo ha, direk. Mga birthday sa akong anak ba? Balik mo. Ha? Sige, abogo na pag mi ba. Dili na mabogo na na. Dili na. Sige gaw. Magbalo na lang mi daan ug mula ko mi dire. Oh, balik mo gaw gaw. Salamat Ay, gaw. ay mo kuan gaw.